Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon ug maayong piyesta sa atong Ginoo ang hari sa tibuok kalibutan. Anya na kita sa katapusang Domingo sa liturhikanhong panahon. Ug diini nga Domingo atong gisaulog ang dakong kapistahan sa Kristong Hari. Sulod nining santos nga misa, atong hiusahon na usab ang atong mga pag-ampo alang sa atong mga kaigsuunan nga nagbasakiton. Ingon man ang mga katuyuan sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors, donors, ug ang tanan nga nagasunod niining atong santos nga kasaulugan. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Maanaw sa kanimo. Mga hinigugma diyan ni Kristo, gisaulog nato karon ang Domingo sa Christ the King Solemnity. Si Kristo, Hari sa tibuok kalibutan, ang atong Hari ug manunubos. Aron mahimutang takos sa pagsaulog sa santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisala ko sa Dios nga magagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako dakong yamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Akong sala, akong dakong sala. Pusa nangamuya ko kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ini ko yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-unon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
himaya sa Dios dito sa langit. Pagkanain sa iyong mga tao, hindi sa yuta, hindi sa yuta, Ginoong Diyos ng inyong mahalin. Diyos Amahan, makakagahon sa tanan ng masipag kami kanino. Nagpasalamat kami kanimo, nangangadaig kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesu-Kristo, pagkamadong sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos na nangangagna, sa sala sa kalibutan. Nahaluin kami, Ikaw ang nagalingkod sa Diyos sa Amahan. Nawat na among pangamuyo. Ikaw lamang ang santos, Ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang aming alanggo, O Jesu-Kristo, uban sa Espiritu Santo. Irahan sa himaya sa Diyos Magampo kita, O Diyos nga gamhanan ug maluluyon, gibungkag mo ang gahom sa dautan, o gibago mo ang tanang butang diha sa imong anak nga si Yesu Kristo, ang hari sa tanang kalibutan. Ang tanan sa langit ug sa yuta, magsangyaw unta sa imong himaya, ug sa walay hunong magdayeg kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hariuban kanmog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinotlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Diyos, Ako mismo maoy mangita sa akong mga karnero. Ingon nga ang magbalantay sa karnero mangita sa iyang karnerong nawala. Pangitaon ko usab ang akong mga karnero ug luwason ko sila gikan sa tanang dapit diin sila nahisalaag usa ni ana kaadlaw nga mangiog. Ako mismo maoy magbantay sa akong mga karnero ug papahulayon ko sila. Nag-ingon ang Ginoong Diyos. Pangitaon ko ang nawala, dadon pagbalik ang nahisalaag, laki-lakian ang napiang, ligunon ang maluyahon, ug bantayan ang mga maayog lawas. Pakanon ko sila sa walay pihig-pihig. Mahitungod kaninyo, akong panon, nag-ingon ang Ginoong Diyos. Pinigon ko ang mga karnero, ug lainon ko kini, gikan sa mga kanding.
ang pulong sa Ginoo. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ko nga gipapahulay. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya kong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Iya ko nga gitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iya nga ngalan. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Kihikyaran mo ako lamesa sa akong atubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulog lana, nagawas gayud ang akong kupa. Ang kayo lamang o kaluoy, mao'y nagasunod ka nako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa mga katuigan sa katuigan. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo, ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kay ingon nga miabot ang kamatayon pinaagi sa usa ka tawo, moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag usa anaa sa iyang husto nga dapit. Si Kristo mao'y una sa tanan. Unya, musunod kadtong iya ni Kristo, inigabot na niya. Unya moabot ang katapusan ug buntugon ni Kristo, ang tanang pangulo nga espirituhanon.
mga otoridad, mga kagamhanan, ug itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hangtod mabungtod sa Dios ang tanang mga niyang mga kaaway ug himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. Apan kun ang tanang butang ipailalom na sa pagmando ni Kristo, ang anak mismo harian sa Dios nga maoy nagtugyan sa tanan ubos sa iyang pagmando. Ug maghari ang Dios sa tanan sa hingpit gayod. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Inutlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, iniganhi sa anak sa tao ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel, molingkod siya sa iyang harianong trono, ug ang tanang tao sa kalibutan, tigumon sa iyang atubangan. Unya, bahinon niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop, nga maglain sa ka mga karnero, gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo, ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya, ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, umari kamo, nga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawatan ninyo ang gingharian, nga giandam alang kaninyo, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gigutom ako, ug inyo akong gipakaon. Giuhawa ko, ug inyo akong gipainom. Dumudong ako, ug inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako, ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako, ug inyo akong gialimahan. Nabilanggo ako, ug inyo akong giduwaw. Unya, motubag kaniya ang mga matarong. Ginoo, kanusa man kami magakita kanimo nga gigutom ug gipakaon kanamo, o giuhaw ug gipainom. Kanusa man kami nakakita kanimo nga dumuduong ug midawat kami kanimo sa among mga balay, ug hubo nga ug gibistihan kanamo. Kanusa man kami makakita kanimo nga nagmasakiton ug gibilanggo ug giduaw kanamo. Unya ang hari motubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga naghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsuon. Gihimo ninyo kini alang kanako. Ug moingon siya ngadto sa mga tawo sa iyang wala. Pahawa kamo kanako, kamong ipanghimarawd sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Gigutom ako apan wala ako ninyo pakana. Giuhaw ako apan wala ako ninyo paimna. Dumuduong ako apan wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay. Hubo ako apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako ug nabilanggo apan wala ako ninyo alimahi. Unya motubag sila kaniya, Ginoo, kanusa man kami makakita kanimo nga gigutom o giuhaw, ug usa
kadumuduong o hubo o nagmasakiton o nabilanggo o wala kami motabang kanimo. Ang hari motubag kanila. Sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa ni ining labing ubos, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa kini sila ipadala ngadto sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong moadto sa kinabuhing dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga hinigugma diyan ni Kristo, gisaulog nato karon ang solemnidad sa atong hari, no? Si Kristo, hari sa tibuok kalibutan, no? Sa tanang katauhan o sa tanang mga creation. Kung pamalandungan nato ang atong mga pagbasa karon, no? Gisangyaw sa atong mga pagbasa karon ang kinaiya sa atong hari, ang iyang kinabuhi ug ang mga kriteriya nga atong makitan sa atong hari nga mao si Kristo, ang anak sa Dios ug ang anak ni Maria. Mga kaigsunan, unsa man ang mga style, no? O unsa man ang mga aspects or unsa man ang mga style ni Kristo nga isip usa ka hari diha sa atong pagtuo. Na una, ang atong hari usa ni sa ka Dios ug nahimong tawo, no? Buti pasabot, hari nga mapaubsanon, a humble king. Atong gisaulog ni sa Christmas, no? Ang pagkatawo sa atong Dios. Usa ni siya ka hari, usa ni siya ka Dios, unya nagpahimong tawo siya aron makig-uban kanato diri sa yuta. Aron ipakita niya kanato unsa ta ka gihigugma sa Dios. And that is what is very important, no? Sa tibuok mga relihiyon, kita ra gyud mga Christians, no, nga naay Dios nga nahimong tawo ug kana nga atong hari, no? Mapaubsanon kaayo si Kristo to be like us in everything, and yet He is a King. Mga kaigsunan diha ni Kristo, maayon kaayo nga heaven ug maayon ni kaayo nga idea, maayon ni kaayo nga perspective sa atong kinabuhi isip mga tinun-an ni Kristo, no? I call it heaven because kana bitaw nga dito siya sa taas, no? Niari siya kanato. Nahimong sama kanato sa tanang butang except sin. Kung iyang gipakita kanato kung kinsa ta, no? Sa mga mata sa Dios, unsa ta sa mga mata sa Dios, no? Bililhon kaayo nga atong kinabuhi. That's why our King became like us and humble, no? So first, mapaubsanon ang atong hari. Ikaduha is our King is loving, no? Maigugmaon ang atong hari. Usa sa mga definition or mga description sa krus is love, no? Usahay gani ka moingon sila nga, no? Jesus died for our sins. Murag dili nga na, no? Jesus died because of love, no? Gilansan sa krus, no? Nagantos siya alang kanato because He loves us. Ang tanan nga gibuhat ni Kristo alang kanato, there is only one reason, love. Ang atong hari mahigugmaon kaayo. He wanted to show us how much God loves us. Uyang gihalad ang iyang kaugalingon. That's a very beautiful attitude of a king, giving everything including his life. Ang atong hari, dili sama sa mga presidente sa gobyerno, no? Mga atong barangay captain, nga magagagahom kaayo, dili. Si Kristo, nahimong sama ka nato, nahimong atong servant, ug nahimong atong savior diha sa krus. Just to make us feel the love of God. Kana, that's a king that we should really give praise to. Usan ni kahari nga, angay na itong tagaan og himaya diha sa atong kinabuhi. No? Mga kaigsuanan diha ni Kristo, ang ikatulo,
our King, shares with us His kingship. Sa atong pagbunyag, kitang tanan na I share sa pagkahari ni Kristo. Kung makainumdum pa mo sa atong catechism, kita diya sa atong baptism na himong hari, pari ug propeta. Sa nganang tulo. So diha sa atong pagbunyag, we become one with Jesus as King. Unsay buti pa sa buta ni, kita sad na atay mga katungdanan isip iyang mga tinunan. We believe in the King. We love the King. We give praise to the King. And we walk in the footsteps of the King. Mga kaigsunan diha ni Kristo, ang hari nato mapaubsanon ug maigugmaon, maluluyon. So ang tawag karon sa atong pagsaulog sa Christ the King Sunday, kita pod kinahanglan nga mapaubsanong diha sa atong kinabuhi, sa atong pag-alagad sa simbahan, sa atong pag-alagad sa katawhan sa Dios, sa atong pamilya, sa atong gitrabahuan. So we need to be humble also. Unsay problema karon sa atong personal relationship? We don't have humility anymore. Ang tanan na lang gustong mahimong bossing sa tanan. Wala na. Everybody wants to be the head. That's why we cannot get along together. Mahigugmaon ang atong king, ang atong hari. Our king is loving. And that's a calling alang ka natong tanan. This is actually the most noble calling for us. The call to love. Ang tawag sa paghigugma sa tanan. Mga kaigsunan diha ni Kristo. Broken na kaayo ang love karon. Abuse na kaayo ang gugma karon diha sa atong katilingman. Everything na lang, bisan ganyang dili mao nga butang, we do it in the name of love nga murag change na ang face. Let us go to the original meaning of love, and that is paghalad sa imong kaugalingon alang sa kaayuhan sa tanan, alang sa kaluwasan sa tanan, ug alang sa pag-alagad sa Dios ug sa iyang katawhan. Maghari unta ang gugma ni Kristo. Maghari unta si Kristo nga atong hari diya sa atong kasing-kasing, sa atong mga panimalay, sa atong simbahan, sa atong katilingban. Mahimo unta ta nga mga hari diha sa atong family, sa atong relationship, nga mapaubsanon, maluluyon, o mahigugmaon. O karon atong isangyaw ang atong pagtuo. Nagatuo ko sa Dios nga amahan magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesu-Kristo yang butong anak. Bausalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansan sa krus na madayo kilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Isaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, na mabuhom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron maghukom sa mabuhiog sa mga minatay. Nakatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kamitan sa mga santos, sa kapasaluan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Pangamuyo sa katilingban. Mga igsoon, magampog kita ngadto sa atong Ginoong Jesucristo nga hari, nga ang iyang gingharian motubo din hikanato ug moingon kita. Ginoo, moabot kanamo ang imong gingharian. Ginoo, moabot kanamo ang imong gingharian. Si Kristo mianhi isip manunubos sa tanan. Ang iyang gingharian moabot unta ngadto sa mga nahisalaag sa dalan paingon sa Dios ug sa katawhan, ug nga ang simbahan mahimong instrumento sa pagpabalik kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot kanamo
Si Kristo naghatag og luna diha sa iyang gingharian alang sa mga makasasala, mga kabos ug mga nag-antos. Ang iyang gingharian mutubo unta diha sa mga taong huyang ug dili makatingog tungod sa kahadlok. Mag-ampo kita sa Ginoo. Si Kristo buhi diha sa atong katilingban. Ang iyang gingharian mutubo unta pinaagi sa atong paghigugma ug pag-alagad diha sa atong mga panimalay, tulonghaan ug katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Si Kristo ang tinubdan sa gugma ug kaluoy. Ang iyang gingharian mutubo unta pinaagi sa atong paghimo sa mga buhat sa kaluoy, nga puno sa gugma ngadto sa mga nanginahanglan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Si Kristo ang unang nabanhaw gikan sa mga minatay. Ang iyang gingharian muabot unta uban ang kalipay alang sa atong mga minahal nga nangamatay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa kahilom atong ibayaw sa atong amahan ug ang atong hari ang atong kaugalingong intention. Amahan, pinaagi sa imong anak, himuwa kaming katawhan nga magdalag kainit sa imong hustisya ug gugma ngadto sa tanan namong kaigsuonan aron nga ang imong gingharian mutubo dinhi kanamo karon ug hangtod sa kahangturan. Mga kaigsunan, pagampo kamo. Aron ang atong sakripisyo, dawaton nunda sa Dios ang Amahan nga magagahom sa tanan. O Amahan, nagahalad kami kanimo nining sakripisyo sa misa. Pinaagi niini ang katawhan giuli ni Kristo nganha kanimo. Magpadanga tunta kini sa kahiusa ug kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaha kaninyo. Kanimo. Ibayawan ninyong mga kasing-kasing.
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay magagagahom sa tanan. Ang ayong matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay gidihugan mo nga pare nga walay katapusan ug hari sa tanang kalibutan si Jesucristo, imong bugtong anak among Ginoo. Didto sa altar sa krus, sa iyang paghalad sa kaugalingon nga putli nga biktima alang sa kalinaw, ilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tao. Sa iyang paghari sa tanang mga binuhat, itugyan niya nga anha kanimo ang usa ka gingharian nga lukop nga ug walay kinutuban. Ang gingharian sa kamatuoran ug sa kinabuhi, ang gingharian sa kasantos ug sa grasya, ang gingharian sa katarong, sa gugma ug sa kalinaw. Ug busa, ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw, sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig, sa ilang pag-ingon. Santos kayo di kauamahan ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pabasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mo ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos sang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yulalang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasahaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Luwas sa kalibutan, walang tubos ka na ako. Pinaagi sa imong krus, upang kabanaw luwas sa gabi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pang sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug molagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi amahan ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among obispo, sa tanang mga pare, mga reliyoso ug reliyosa, mga misyonero, ug ang imong balang katawhan nga niya diri karon. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuwa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, mo ikaw nga daygon, ug mo ikaw nga himayawon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kaniya makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga hinigugma diha ni Kristo, karon magampo kita samahan pinaagi sa mga pulong itulo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo amahan, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. At agi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala,
ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumo sa pagbalik ni Jesucristo ang among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, Ginoo, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibu sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyong tanan. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Peace. Kini mao ang kordero sa Dios, si Kristo ang atong hari, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Gulahan kitang tanan nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Amahan, giatagan mo kami kang Kristo ang hari sa tanang binuhat. Nga kalan-o na lang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyog kinabuhi, nga subay sa iyang ebanghelyo. Ug dada kami nga nasa kalipay sa iyang gingharian nga tunhay. Tiin siya buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ug karon atong iampo ang paghalad sa katawhan sa pangilin ni Kristong Hari. Matamis uyamot nga Jesus, manunubos sa katawhan, tanawa kami nga sa dakong pagpaubos nagaluhod sa atubangan sa imong altar. Imo kami ug buot kami nga maimo, ug aron kami makapuyo sa hingpit nga paghiusa kanimo,
kaming tanan ug ang tagsa-tagsa kanamo sa dakong paghigugma nagahalad nining adlaw sa among kaugalingon nganha sa bililhong kasing-kasing. Daghan ang naalawot kay wala gayud makaila kanimo. Daghan ang nagtamay sa imong mga sugo ug mibiya kanimo. O maluluyon nga Jesus, kaluyan mo silang tanan ug daniha silangan ha sa bililhon mong kasing-kasing. Maghari ka, Ginoo, dili lamang sa mga anak nga masinugtanon nga wala gayud mapahilayo kanimo, kundi usab sa mga anak nga mausikon nga mibiya kanimo. Papauliya sila pagdali sa amahanong balay, aron dili mga matay sa kagutom ug kahangol. Maghari ka ni adtong linimbungan sa sayop kun sa espiritu sa kabingkilan. Nagpuyo nga mahimulag kanimo. Pabalika sila sa dungguanan sa kamatuoran ug sa kahiusa sa pagtuo, aron sa labing madali matukod ang usa ka lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Hatagi o Ginoo ang imong simbahan sa kalig-on sa hingpit nga kagawasan. Tuguti ang tanang lungsod sa kalinaw sa iyang kahimtang. Himuwa nga sa tanang dapit sa kalibutan, mabati ang usa lamang katingog, daygon ang kasing-kasing Dios nun, gigikanan sa atong kaluwasan. Kaniya, ipahinungod ang mga alawiton sa dungog ug himaya sa tanang katuigan. Amen. Let us now pray for the sick, anaa sa atong mga panimalay, no, sa mga hospital, no, sa mga streets, o bisag asa nga sila karon, no, we entrust them to the mercy of our King Jesus. Langit no nga Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinawot nga ang nagantos tungod sa kasakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo o pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug haryoban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, sa ngalan na usab sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider, kang Father Dederick SVD, sa atong choir, the Streamers Choir diha sa Guadalupe, Cebu, o sa atong mga lector. Ingon man among makanunayon nga pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors, sa ilang makanunayon nga suporta aron nga ikapadayon nato kining misa sa telebisyon. O alang ni atong buot nga mo padala sa ilang hinabang, ana ang atong account name, account number, diha sa inyong screen, ingon man ang atong GCash number. So daghan kaayong salamat sa inyong pagtabang, pagbulig ni atong misa, atong misyon para sa atong mga kaigsunang masakiton. Daghang salamat, ang Dios manalangin kaninyo og amping mo kanunay. Ang Ginoo manaka ninyo. Iduko ang inyong ulo alang sa panalangin. Ang Dios nga gamhanan sa tanang maglikay kaninyo kanunay sa tanang dautan ug magbubo nga mahigugmaon diha kaninyo sa mga hatag sa iyang panalangin. Amen. Maghimo siya nga ang inyong mga kasing-kasing muungod sa mga pulong sa Dios ug maghimo nga mapuno kamo sa mga kalipay nga walay katapusan. Amen. Ikaplagan unta kamo nga mga maalam sa mga maayo ug matarong, matinumanon kanunay sa mga balaod sa Dios, ug mga himo kamo nga kauban nga manununod sa mga lumuluyupyo sa langit. Amen. Ug ang panalangin sa Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug mapabilin sa kanunay. Amen.
nahalad ng santos nga misa, dadang kalinaw kalipay ni Kristo. Salamat sa Diyos.